Maayong hapon, mga igsuon, niya nakita karon sa ikaduha nga adlaw sa atong simbang gabi. Wala ba mo matingala sa Ebanghelyo? Puros pangalan ang gipanghisgutan, anyat wala ta kaila nila. Mauna ang clan, ang pamilya, nga gipili sa atong Ginoo diri sa kalibutan sa iyang pagnaog isip tao. Gikan ni Abraham taman sa iyang ama-ama nga si San Jose. Pero nganong ginganlan man ang tanang pangalan? Kay aron ipakita mga igsuon nga ang pamilya nga gipili sa atong Ginoo dili perpekto. Puros makasasala. Imagine, si Jacob, apo na ni Abraham. Tikasan, imbis ang blessing para unta sa iyang igsuon nga si Esau, iyang giilad iyang papa nga si Isaac, ug ang iyang igsuon, siya maoy nakadawat sa blessing. Tikasan kaayo, kaliwat na ni Kristo ha. Utro pud ni si David. Adultery ang krimen, intentional. Gipapatay niya ang bana sa babae nga iyang naibgan. Imagine, krimen. Otro pud ning anak ni David nga si Solomon. Himamayi, chikbuy kaayo. Di na lang nato hutdon tanan. At least nakita nato nga bisan sa kaimperpekto sa iyahang pamilya, nagpakatao gihapon siya ug giluwas niya silang tanan gikan sa sala. Gipasaylo gihapon niya silang tanan. Nindot kaayo ni nga mensahe alang nato mga igsuon, sanglit naaputay mga pamilya. Sakit lang huna-hunaon, sakit lang paminawon nga sa sulod mismo sa atong balay bungkag. Sakit lang paminawon nga sa sulod mismo sa atong balay na ay kasuko. Dili magkasinabot. Sakit kaayo na hunaon nga sa sulod mismo sa balay na ay pagdumot ang mga miyembro. Sakit paminawon nga ang mga anak walay respeto sa ilang mga ginikanan. Ug sakit kaayo hunahunaon mga igsuon ngano nga sa simple lang nga away, simple lang nga problema, nganong himuon dayon nga solusyon ang magbulag. Nganong himuon dayon nga solusyon ang mulayas. Dili na dayon magtingganay, magdumot pagyud ang uban. Mga igsuon, ang Ebanghelyo karon nindot kaayo ning pahinumdum nato nga si Kristo wala misurrender sa iyang pamilya nga gipili diri sa kalibutan. Bisan sa ilang ka makasasala, bisan sa ilang ka notorious, kita pud unta mga igsuon. Yes, kabaluta, dili perpekto atong pamilya, so ayaw na dungagi ang kaimperpekto sa imong pamilya. So kung naamoy problema, pangitai dayon og maayo nga solusyon. Dili sa gyudayon mo decide kung naapas ka suko. Ayaw sa dayog decide kung naapas sa kaguol. Pangitai dayon og maayong solusyon. Okay? Please igsuon, ayaw surrender sa imong pamilya. Okay? God bless you and your family.